guys, maing hapon sa tanan guys, and welcome to my channel. To gipanghurot ako kuha ang sili. Bisag na ay basura. Pangwaan akong basura na ako. Diriran ako na ikuan. Kay ingon ana be putug tingog ang basura ay. Diya ra na kay kuran yung pangwaan karon para mandaw. Na basura jud. Kajut lang guys, na basura guys. Naay basura guys, nanguhag basura dili malata ang kuhaon karon ugma dili malata. So continue tagkuha sa sili guys. Ara. Utdo na to ni kay madaot atong tanong kun dinhi hotdog kay. Pataka rag panguhaan. Uban. Atong sako ato ibalik kay magamit ta na. Pagsili. Ento din ni pamutlo ni nanay ang sanga kay padi mamatay ba kay action magkamatay tong kipamuto niya sanga kay nabitang magluto sila sabaw nang dahon sa sili ang ilang ibutang kay lami daw. Nga ta kog sili. Ato ni harbison. Nakay silupin diha. Agay ko silupin bi kay sula ni silyo kay sayang kay mga hulog. Ay kanang kabo na lang nga buak. Ambi be. Ay kana na lang. Ano man ni nalagi dugo. Saan silupin? Dili. Wala pa. Abot na si banana. Abot na siya gikan sa travel. Si banana. Ara. Hurot akong harvest ang sili. Ara na akong blue turnip. Di man na mawala diha. Napat diri sili. Ato ning tilokon. Lukon bahalag hilaw. Waon gihapon. Wala na hinag. Nagyapoy mga bali punuan. Namatay dyan akong sili. Balami bekin yung siliha. Tilokon ay. Ari bisag na apay matilok diri. Apay matilok guys. Nara. Hindi ba lang ihurot. Charo. Mga kuan na ni nabilin oh. Mga linghod na. Nalabay ra gid atong basura nga malata. Ugma dili na pud malata. Ang dili malata nako ang daghan guys.
ang dili malata daghan, ang malata na ko mo'y daghan. Motong gilabay din ako ganina kay puno na ang sako. Dayon ang kanang dili malata ang sako ana ipaapil na nako og mauglabay kay napamantay isa ka sako niya dili man siya dako nga sako guys, gamay ra man siya. So atong ilabay og apil ugma. Nawa na sili. Urot na. Gamay na lang nabilin. Ni humo si suka. Ugma dagan na pud kini bunga ugma. Namunga naman pud ni. Sulod na ta. Kay napay kuan dito malunggay. Sulod na ta guys. Ayaw. Wala tong tubol ni kuan diri ni. Tubol ni George siguro ni. Wala ang ihi, pinsan ni ihi. Ang inday siguro ni ihi bakit pating pagkadaghan. Tara lang sako. Tara tong bulak. Nang kuha ang bulak nato. Na itubol diri guys. Para pag isa. Nakuan magud ang ato ang kuan guys, ang ato ang galon nga mo kuan lang sa mga ihi. Nabuak. Kato pa ning buhi pa si kuan ani. Si Bots. Nakuan ako sa iyang ulo kay grabe makagahig ulo gud. Ang gabok ta pud din tong kuan na kay ulan init man gud tong galon na. Tong buak samot. Ihi lagi. Di kuan mo malunggay dire. Manata guys. Oh, di George. Ngara sulod. Hawa ba? Ay sus na. Narata. Bakit dong? Hay wakwak. Nanata sa sulod guys. Karon magkilis na ta. Yan, nakain ko ng Panga 5 man. Gani. Ano yung mga ligo ng mga tagalapon? Igang. Hindi pwede ligo. Imong panahot na simong lubot. Kitingis ka diri gud sa Pitas Part 2 guys. Unsa man nangitag katpod, budget tong katpod kang Rosel. May na lang kayo. Kuha na to ang kuhan karon sa tuburan may bugas. Oo. Yago magkaon sa mga dugi. Oo. Na. Basta ba yan na siyang gabit-bit at cellphone ganina? Lumad na siya guys. Paanda ka ba sa puno ang tulo? Hindi lang tayo puno kay hindi nagkaon na si George kay na mukaon. Hindi na ganang kaong? Mukaon mo siya pero ginagma mo si George si Bob. Pag style mo. Kasi nagbinag ko siya. Kusog bikin na siya mukaon mingir ginapermento. Nilagyan mo na siya. Kasi gumulog na ako sa baong ko. Balaba po. Saba kay si Lagol. Ang gani na ibasura, gilabay na kung malata kay naganda din. Nabot as manana guys, di ka nag-travel. Nagang ikagpin mo nun, May. Aman. Dito ay.
Hindi kay trabaho ma. Naman, hindi na po. Magkos akong bugas guys. O diri ra pud tataman guys. Salamat kayo guys sa inyong pag-subscribe sa akong YouTube channel. Sa akong mga solid supporters, thank you kayo kung buhok pati pang kagaw. Wala pa ba ko kasi balabab daw. Balabab bye everyone.